Maayong adlaw sa tanan. Bueno, mga higala, mga kaigsuunan ko diha sa kahanginan. Anian na pod kita karon sa atong tulumanon. Ang pagpukaw kang buknoy kada buntag. Magsaba-saba ta diri. Ato na siyang samok-samokon ang iyang pagkatulog. Kay aron mo bangon siya og dali. Masuko ba yan na siya usahay kung dili pukaon kay malit siya sa iyang school. Tinuod na. Makalagot lagi usahay kay bisag ginapukaw na. Sige ra gihapog tando. Dili mutunong. Mutando man tinuod pero mubalik og katog. Mo na gimungkog anang tawhanahan na uy. Naunsa naman na si Buknoy. Buknoy. La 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 ha ha ha. Hala, Tanawa. Nakamata no. Pero asa na ka to? Nibalik tog tulog ba? Ha? Mura raman tog gidamgo. No? Kita? Kabalo na mo no? Mubalik gina si katog. Tanawa ba? Kinsa rin malit lagi ron? hala, tinuod na ako nakita. Tiguang man eh. Tanawa. Si? Si pagyon tanawon pa dyan kagwang balik-balik. Unsa man tas Buknoy, mura magidamgo, no? Kitams? Haha, tanawa lagi. Mo na naron. Gidaman-daman na. Tinuod ba ni ako nakita? Kasaba ba ani tiguangan eh? Na! Maron! Unsay tigulang? Ha? Hashtag tigulang ah! Hala, ikaw manday na doy. Parte ni mo sa muka ba? Unsay samok? Unsa di plano ni Maron? Di kami eskwela? Dili ko mag-eskwela doy. Na! Maron! Ha? Nga naman! Perti pa na kong sayo ha, gaandam sa imong balon. Pag ando pa, di ka mag-eskwela? Nga nung ka mag-ingon nga, di ka mag-eskwela? Magbuot ba ka? Dili ko mag-eskwela. Labong eskwela ko, papsinon ko. Matinod ana. Unya, nananghit ka sa imong maestra. Basig, pahimuon na po tag ikyos liter ani. Na! Maron! Ay sus, hapit ng closing oy. Wala na tarong klase. Ay, tama di ay no. Sige, Buknoy. Pagpalit og tuba nito kay manghila-la tag tuba ron. Yari ka!